pangaroma ka. Kagi mata-mataan aya pirmiro sang kaiya ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumada kalkiran karoma. Sabab pro na iman to na aya malalamba si iko mga pamikiran tano na anto na klase niya suguan. Wajibaya sunnah niya suguan o di na haramaya suguan makro anta kamu ba. Na iman to na payagan tano ang kaya mga kokoman yan. Tigo mga ulama agi ang kaya kokoman sa agi ang kapangaro magi ang tapyang aloy tano na aya kokoman na etigiran na ahwalin nas. Eman naging pia mati ak mga delil. Oway. Na isa mi tuturo ano. Oway, isa mi tuturo yan at tigo mga ulama na dipindiya ko kapakambubutad umano siya. Pagani atigiran mana na aya kokoman o kapangaroma na wajib. Amay ka aya betad utaw na matangkad sa ginawa niyan. Pamana matangkad sa ginawa niyan kisaw naksakanian ko kapakapenggal bakian sa dimapya. Makapsa sa lakaw sa ginawa. So tigita no makapsina. Odis kanian pangaroma. Arak sa sakanian na aya betadian na kegeganian ang koto nafakato zawaj. Ipun saging utamahar. Nagugiang koto gusto ang kota mapengaromanian. Nagusto mga kabnar ang kota karomanian na may penggulalan yan na amay kagiya ibuntal o pakambebetad o dato na wajib berkanian so kapakangaromanian kapakadwin yan. Ang kaino to na aya kaido mga ulama na tigiran man na iya li'annahu ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajib wa tarikuhu az-zawaj. Ayamanan yan na amay ka ayabu okit akakakomplito ang utawa wajib na makanggulalan sa giyang utawa say na wajib na minggulalan. Na aya okit yan, naging utawa kapapangarom ang utawa dato. Ibarat naging utawa dato na sama no to na wajib kan yan na kagunggunan yan aginawa niya no. Oway, sa giyang utawa niyang kapakanggalbag sa sina. Ayaw kita kagunggunan yan sa ginawa niyan. Mga romas kani. Di na dumo ayo. Oway. Giya ropaan opa makagipakan betado dato agi ropaan yan. Manan yan na kagaganyan ng utaga so kapangaroma laydang uta kaya payagatan ron na wajib berkanian so kapangaroma. Mi umano pa na tira na mayawi kaplawa. Oway. Ikadua kokoman yan na haram. Sa ayabuntal yan na tigang utamang ulama keharam so kapangaroma amay kamatangkad sa ginawa o dato akelalimian subabay o di na kedararan yan ang koto ama pengaroman yan o pamakapangaromas kanian. Askan yan nakatawan yan aginawan yan adin yan kebeug so gusto ko kapangaroma. Adang utap yang aduitan na matatangad yan. Matatangad yan na din yan bukebeug di pagagagasabtang di pagadinan sotigtan di pakapara. Din yan may penggulalan ang utak benar. Ana sakit ya. Oway. Mabagamala opam. Na o di atigian na awla ya'dilu in tazawwaja bi zawjatin ukhra. O di na diskan yan makapinuntulan o pa makaduis kan yan. Na haramun so kapaka pangaroman yan. Aya kaido mga ulama na tigiran man ya lianna ma adda ila al-harami fahu haram. Basta ayaw kita na haram dang kuta ko kuman. Pamakuan ang gilebek na ayak si kakuluku haram na haram. Haram mambu manen ako kuman. Ten agi upama ko pangaroma so taw na sigurado na di buma paginuntulan. Oway. Na haram mam. Haram. Makasabab pro na upama ka ambulang sa pamikiran o dato askan yan na ketangkad sa ginawa niyan. Odis kan yan pangaroma na makapsasalakaw sa ginawa, makapsina. Na matatangkad mambu sa ginawa niyan o pangaroma na kelalim yan ang kota mapangaroma niyan. Mamana miyakan bulang ito sa pamikiran yan. Odis kan yan pangaroma na makapsina. Na pano pangaromas kanina matatangkad sa ginawa niyan kelalim yan ang kota mapangaroma niyan. Oway, baka panalimut. Na aya ko kumananan at tigo mga ulama na haram mambu. Ang kaino to natigiran man ya li'annahu idza ijtama'a al-halal wal haram ghalaba al-haram wal halal. Igira ko na miyati mo so halal lagu so haram napteban no haram so halal. Pamana di kapay ba mati mo ang utadua. Agi aya keswaya mapngulaw lan yan na napmulo ya pala haram. Pamana lay daw ta isa ka baswa o pamakataw sa may ito apakabarg na mimbali ito haram. Ikatla ko kuman mga guro na makro ay kap kebalin ang makro na amay ka ikawan o dato
Ubos kanian makapalalalim, udi na ubos kanian makadarar sa giyang utama pengaromanian, udi na giyang kutua pakaasala karomanian, sa giyang ay akawan yan, ada misampay sa giyang utama taba ayakin. Paman nagibo kip kawan niya nun. Pamo kan ka madudu. Huway, madududu, maalang-alang. Nagukataw niyan mambu ginawa niyan, nadis kanian pagagagas sa gasto. Nagu ay manan yan, na dis kanian maratas kanian ikapamilya. O di na korang ang kuto babay iyan si ko mga babay. Yan na makaron ay man na unggul ba kaniya na kanabun miya dusa. Huway. Na naging kaya lagi daya, paman na amay ka matang luto sa ginawa dato, batabu di laboro na kukurang ang kuto babay iyan, ragban yan si ko mga babay na makaroon suka pangaroma. Ini pagumano no Imam Ash-Shafi'i sa tigan man na iya makro panso kapangaroma si ko dato adna sakit yan. Lagi dang ko to minitulod din suida diyan. Di pa kagaga. Babu pagaraya. O di na adna sakit yan natatap. At ibangan mo pakapanis sakit ang ko to mapangaroma nga. Yakakuha pansawi da kali. Oway na makroron so kapangaroma. Kapat ako kumanaya mga bangsami. Tiro abros tada gi ko ta kabubuli na makaron no pengaraw ba Oway. Din na muskila. Demos kailan na pungarawan yan. Makasaba pro na ikapat ako kumanaya na sunnat. Saya kap kebeli na sunnat. Si ko kadaklan si ko mga jamhurul ulama na pitero ira na sunnat. Amay ka aya pakambubetadang utwada to nakatawan yan na ginawan yan ang mga paginuntulan. Maana, dinian ikawan aginawan yan, ibaskan yan, makasina o di pangaroma. Mada sadig sa ginawan yan. Nagu sasarigan yan mambu ginawan yan makapaginuntulan. Di niyan kala limang uta karoman yan o pa makapangaroma. Nagiyang kay alagi day aropaan na amay kamatang ka day sa ginawa o dato na sunnat tun suka pangaroma. Nagi kalili sa giyang nga emasa. Gi kalili sa giyang nga emasa betad o mga dato.